Pero pa, ako maning gamit pa, dili man iya ha. Ano magagamit makabayot nga kay kwarta, wa kay kapalit. Ihatag na yot, ihatag na na. Kabalo kay ko sung batasan yot, labtanon kay ka. Mao na ni karon pa. Siya na po ni mo ang paboran. Tagakuha na lang yun. Siya na perme. Mao na mag-rebelde ko pa kay pabor kay mo sa iya ha. Mula ko na lang ko rin sa balay oy. Ako radyo intik, wala hardware ba? Asa naman dito akong blush on via? Uy, mulakaw ko ba? Anak ko guro to sa akong suon nga bayot ba? Uy, wakwahan gid ani ko anak ko gipalit sa Watson. Uy, bayot! Ang blush on murot na. Sure ka? Imuha ni? Baga kag naong. Pas baga nagnaon bisag unsaon mo blush on pangit gyapon kay ka. Sure ka? Wa ka nagtanaw si mong naong? Ang binabi kay mulakaw ko. Waon man nimo ni ako man gipalit man ako ni sa Watson gabi Wala ba kay kwarta ha, wa kay pangpalit og inaani. Wa na nangangko ng bayot nga way kwarta. Sure ka? Wa ko'y kwarta? Nga sa paon kag 1K dra ha? Sa baagin doon ako igsuon ba? Natug pa ta ba? Ang binanabayot ba di man gyapon ka mahalin. Uy, isa may kanali si Mudia, saba kay mo ba? Kaning bayot nimo nga igsuon oh. Piling gwapa kayo. Sure ka? Piling gwapa ko? Wa ra ka katunga sa kuha. Uy, bayot, unsa na po ikuha siya mo igsuon? Sige kuha iya. Ako maning gamit, di man ni iya ha. Sa muka gid yung duha, uy. Ya ko akong gamit sa iya yabi kay mulakaw nako. Bayot, yatag na bayot para mulakaw na may igsuon rin para maghilom na mo. Ano ihatag mang yun ako ni? Di man ni iya ha. Bala rig malata na siya dra oy. Ya tawagan ra gud si Papa yabi kay malit na ko sa party ba. Ikaw bayota ha, di ikaw aminaw ba? Patay kang paparon. Tik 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 tik. Dagko na gid ako mga pato, lami na kani patutinon ba. Pa, adto ra gud tong mga anak ni mo pa naglalis na pod. Sus, pastilan. Usa na ba nilang ipanglalisan? Ay, ang blush on na po ni Cherry, ikuha na po tong bayot. Pastilan yun yung bayuta ba? Kat kayo, bisig ko kwarta. Adto dito pa, kay saba kayo. Nakamata na noon ko. Sige, pastilan. Ang binani ba? Dili ka gini mo ha. Kuha na gini. Sige magkakuha dra Hoy! Pastilan yung dili yung mag-away-away sa gawas. Kita ta silingan na to. Ihatag na. Bakit ihatag man ako ni pa? Na ako man ni. Bayot, ayaw kay fail bayot. Kay simuha na igsoon babae. Dali pa, dili gini ihatag oh. Gara po kang bayhana ka. Talika kay labanan ka ni Papa. Kung sa'y gilabanan, wa ko'y gilabanan ninyong duha. Pero pa, ako maning gamit pa. Dili man iya ha. Ngano magagamit makabayot nga kay kwarta, wa kay kapalit. Sige na, ihatag na bayot. Maulo ta silingan ba, masaba kay mo. Pa, ako lagi ni pa. Dili ni iya ha. Yot, ihatag na yot, ihatag na na. Kabalo kay ko sung batasan yot, labtanon kay ka. Tumaon na ni karon pa. Siya na po ni mo ang paboran ha. Tagakuha na lang yun. Siya na perme. Mao na mag-rebelde ko pa kay pabor kay mo sa iya ha. Mula ko na lang ko rin sa balay oy. May pagmukat-kat kag lubi, makakwarta pa ka. Baba ni mo ha. Igsuon gyapon ni mo na ba. Bayot, ay kat katig lobis, mahulog ka, pamunot na lang dito.